Hi guys, maayong buntag. Welcome sa Bisayang Kulot Channel. Karon na ako diri sa among gitrabahoan na alang ko i-share ninyo about sa unsaon pag-uma. Karon na ako diri kay mamuna ko sa among maisan. Gipugas na mo among mais last Sabado. Muna siya. Rumianhi ko diri aron akong tan-awon kung nabay punaon kaya akong punaan andito dapat kaya nailubing nga gagmay humana na muna og puna dayon abunuhanan na puna siya guys. Karon magsugod na og puna sa mais. Ako'y urok para muna siya gamiton sa imong pamuna. Mangita ta og walay mais kini kay wala imong urokon dayon nabangag na gao na ang bangag imong butangan og mais. Imong mais dayon imong tabunan. And after 3 days manggitid na siya. Kung mga 5 na kadahon pwede na po siyang abunuhan. Mao ni ang kinabuhi namo diri sa probinsya. I-share lang nako guys ang akong gibuhat. O karon social distancing jud kayo, di na kinahanglan kay wa ko'y kauban ako ra jud isa diri na kita kay ninyo ako ra isa ug mo ni ang akong trabaho diri na ako'y binhi kung mais na color ibutangan siya og tambal para iwas sa mga insekto. Then 3 or 2 imong ibutang sa bangag para mutubo siya then imong tabunan og yuta. Dayon mangita na po ta kung asay walay mais dari dapit then imong urokon imong bangagan pag kumanog bangag butangan og tipasi sa mais dayon tabunan og yuta para may proteksyon o kung may magsuroy-suroy diring manok dili siya makaon sa manok labi na naitambal na kabutang ug mao na siya guys. Presko pa kayong hangin dere di na kinahanglan face mask kay wa mo kay kauban ug karon dalion na nako na akong trabaho kay udto na unya wa ko'y balon muli para ba ko sa pikas barangay nang guys. Sa wala pa naka-subscribe sa akong channel, please subscribe sa akong channel Bisayang Kulot. Pasensya na kayo sa tanan kay first timer jud kay ko mo nang di pa jud kayo hanas. Hope mo understand mo. Daghang salamat sa paglantaw. God bless kanatong tanan. Bye bye.